Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus misugilo niining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Niadtong adlawa ang gingharian sa langit mahisama sa napulo kadalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nang lakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magtagana pagdalaglana nga igdudugang, samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga punog lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot busa nagduka ug nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabii nakadto sa dihang milanog ang usa ka singgit, ania na ang pamanhunon, dali kamo og sugata siya. Nang mata ang mga dalaga ug giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag miingon sa mga maalamon, bahini kamig jutay sa inyong lana, kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw, kay dili na paigo ang lana alang kaninyo o kanamo. Lakat hinoon kamo sa tindahan o palit kamog inyong magamit. Busa ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana, ug sa wala na sila didto miabot ang pamanhunon. Ang 5 kadalaga nga nakapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal o gisirhan ang pultahan. Kunya miabot ang ubang mga dalaga ug misinggit sila, Sir, Sir, pasudla kami. Apan ang pamanhunon mitubag, wala ako makaila kaninyo. Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nagsunod-sunod ang pasumbingay ni Jesus aron gyud ta makaamgo o makahimo sa tinud-anay nga pagpuyo niining kalibutana. Nya unsa may atong kinahanglan nga ikinabuhi or batasan sa atong pagpuyo aning kalibutana, kinahanglan gyud kanunay tang magpaabot nga moabot ang pamanhunon. Mao ni ang makapahimo natong putli or virgin, birhen, kanang magpaabot ta sa pamanhunon. Ang pamanhunon mao ang Ginoo, mao si Jesus. Unya kitang simbahan o mga sakop sa simbahan, kita maoy mga birhen nga musugat kaniya inig-abot. Ang sukdanan mao ang kahayag sa atong suga. Kung muaop ng atong suga, wa na, di na ta madawat, kana yung magdilaab pa ang atong suga. Nya unsa maning suga? Kanunay ni natong makita panahos bunyag na aday ng suga, kandila, panahon sa misa, naagi ng kandila, inigkasal, naasad ng dagkutan nga kandila. Kada gid nato celebrate, mag-blessing ta, naagi ng kandila. Unsa may significance anang kandila? Ang kandila or ang suga, mao kana ang atong pagtuo sa Ginoo. Ang pagtuo ba? Pasigaon ginang pagtuo. Gikon na be. Pangutan-an ang imong tupad ing na nagsiga pa na imong suga. Na. Basig na paong na. Nya,
narabay hinomdo mo anang duwa sa una kanang naay duwa nga usahay managtiayon nya kanang sana kandol dance sanang duwa kanabang kontis ba nga pares ang laki ug babae nya ang babae mo itig huyop ang laki mo itig panalipod sa ilang kandila nya mag-ana na sila nya magsangka-sangka ba tung ubang pares nindot kay na nya lipay kayo ang katapusan nga di gyud mapawong ilang kandila so depende ra sa pares ug maayong mutayhop nya ang usa sad maayong manalipod magtinabangay unta taingon ana ba nga dili mapawong ang atong pagtuo. Muna diri sa unang pagbasa niingon si San Pablo nakadaig manggid mi ninyo mga taga Tesalonica kay mga buotan manggid mo nagkinabuhi manggid mo sa subay sa kinabuhi ni Kristo. Inyo mangyong gipuy-an ang among giwali. Inyo mang gisunod ang among kinabuhi. Pero matod pa ni San Pablo ako gyapon mong awhagon sa ngalan ni Hesukristo nga likay gina ninyong sala. Kay kani manggong sala mga igsuon mao ginay mo patay sa atong pagtuos Ginoo ang sala. Labi na gyud og musugod na taog justify sa atong sala. Pranang sala sa pagpamakak nya og bakakon ka mutuo pa ka nga niingon si Kristo ang kamatuoran maoy mohatag ninyo og kagawasan. Adi na kamutuo labi na gyud imong anang i-justify ba imong panalipdan imong hatagag rason moingon ka unyag mosulti ko tinuod porting gubuta total di man sa nidako kayong salaa kaysa magubot mi ana mo na din aka mosulti tinuod. Nya kamo diha gusto mo musultis tinod motuo mo nga ang kamatuoran muhatag ninyo kagawasan tuo mo nang litan imo jong ipakita nga mao ginay tinuod nimong kilay di gina nimo badlis-badlisan kaako kana imo jong ipakita nga mao ginay tinuod nga color sa imong buhok di nimo kolor-koloran na kaako baka nga di gyud ka mangutang mangayo gyud ka pakaron ingnon kang naa kay motor nya inutang di ay nya hapit na nabitay ngan hira bakas pari mangayo usahay og bayad sa motor ang pari di ka maong mo drive og motor pero mo nagbayad sa mga motor pakaron ingnon kang naa kay multicab nya inutang di ay nya aris pari mo sangko ngayo naiuban sad pakaron ingnon tinukhangay magsigig sex o pay mga kasal kunya inig prenatal na inig panganak na maglisod nagbayad sangko gyapos pari wa man gani ang pari maghimog bata mao naman oy pagastoon ana mga diaper mga gatas hangtod mapaakas iro mapaakas iring pari gyapoy mo gasto unsay labot nako ninyo apil na ngadtos mga kanana ang ana bang mga requirement inig kuan inig eskwela ano mang magpakaron ingnon mamo nga inyo yung paeskwelahon wa man day mo ikapalit og requirement pagpuyo sa kamatuoran tuo nga sa imong pagpuyo sa kamatuoran mao na mohatag nimo kagawasan sama ni Maria ug ni Jose wa sila magpakaron ingnon wa sila'y kwarta nga ikapadaan ni Hesus aron mo eskwela sa Hesus wa sad mo eskwela sa Hesus ana kamatuoran. Kaya kining kamatuoran, kining pagtuo, di naman na kinahanglang eskwelahan. Mao bitaw ang mga apostoles, gihimo ni Kristo nga apostoles, labi na gid si San Pedro nga gihimong Santo Papa. Wa man to'y grado, wa man to ka eskwela. Ana, kasagaran hinuna ni mga kusog kay mo eskwela, mo na'y kasagaran nga wa na'y pagtuo. Kana din gasigig tudloan ang mga atheism kanang di na mutuo Ginoo. Mga tagas man naggrado, ila man ang evaluaton, ila nang analyson ang Ginoo. Di kom tuoy, kay di man ako mapruibahan sa akong huna-huna, imposible na Ginoo. Awa na, patay dayon. Muna bantayan na nato nga dili mapawong atong kandila. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, niingon diri magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo.
Kinsa maning maayong tao kun suod siya sa Ginoo. Dihay kausa gipangutana siya si Kristo, maayong magtutudlo. Ningon dayo si Jesus, nganong ginganlan man ko nimog maayo, usara ang maayo ang Ginoo. Muna ang musunod sa sugo ni Jesus maoy mahimong maayo. Ang mga wise virgins or mga maalamon nga mga dalaga, nagdala sila og additional nga lana. Kining atong pagtuo kinahanglan nga dili magsalig sa sakramento, sama ning pagsimba, kanang naang pagkumpisal, bunyag, konpirma, sa panangusang sagad atong dawaton, kaning minyo, kanang sacrament of matrimony, di ta magsalig ana nga, nabunyagan ako, luwas na ko ani, nakonpermahan ako, okay na ni, nagsimba man ko, nangumpisal man ko, dili pa na siya igo, tagai og additional. Unsa pa may additional? Ang atong mga maayong buhat, atong ubanan sa atong daily works. Nya unsa may mga maayong buhat? Kaning akong itudlo nga AAA, mo niya akong sigihag balik-balik sa COVID-G, kanang akong grupo nga Center of Very Insightful Dinner Group, nga kana gyung ampo, alagad ug antos. Humana ka bunyage, pagsigig ampo. Humana ka maminyo, sigig ampo. Rosaryo matag adlaw, simba, rosaryo matag adlaw, apil ana mga organizations, sama anang karon naatay Alliance of Two Hearts, naatay Sacred Heart nga Devotion, naatay Legion of Mary, maapil kag lector, apil kag salmista, choir, kana bang suportahi ba? Ayaw pagkain, nabunyaga na bitaw ko, nakasimba na bitaw ko, pagdala og additional. Kay haron, kung naay mo damag nimo nga mga buot mo paong sa imong suga, di apa kay ikasuporta nga additional nga lana. O kining atong pagsigig ampo, alagad ug antos, mao ginay makapalig-on sa atong pagtuo. Mupabiling yung musiga, kay panahon sa pag-antos, pabilin kitang magsunod sa Ginoo. Muna magsadya kita kanunay, kay nahimo man tang maayong tao. Nya lain sang buhat na pag-alagad dinis atong parokya, kanang pagpalit og slots. Sama aning inyong pagpalit karon sa mga holy pads. Pagkadako anang grasyaha nga mamalit mo aning atong holy pads kanang para sa atong National Retreat for Priests. Ang ato gumhalin as of yesterday, lipay-lipay na ko gamay. Kay niabot na og 10,179 ka slots. Pagpaka na to ang atong mga nahalin. 89,821 na lang ang available, tag 100 per slot. Nya ang ato sang kuan, healing, strength and spiritual growth or HSSG, para nis atong umaabot dool na ra ba ugma mosugod na ta sa atong triduom, para nis atong foundation 10th foundation anniversary, nahalina na punta og 2,873 ka slots, 3,127 na lang ang nahibilin. Pakpak na sad, salamat kayo. Kanindot ani, nga napagitay 10 slot challenge hangtod ni karong September 5, niabot na sag 621 ang atong 10 slot challenge. Pakpak yapon. Nganong sige man tagpakpak, kay magsadya lagi ta, kay mga maayong tao. Unya, mauni mo support nato. Ngay daghang mo text nako, Father, sa una sige gyud kog pamalikas aning akong mga anak. Di jud ko kapugong sa akong baba, Father.
Pero sukad sige kog paminaw sa imong wali niya, sige sa kog palit og slots, Pader, panagsa na lang kay ko masipyat og pamalikas. Ako, kanindot, anak, murabag, mo ni ang kaning atong pagpalit og slots, pagsigig paminaw, aning misa, mo ni ang support, nga dili madritsog kapawong ang atong pagtuo. Kana bang makakita na kasi imong anak, nga image and likeness of God, nga kanadeng imong anak nga gamay, mauday na tag-iyas langit, nyag imo ng kusion, wa na, kontra na nimo ang tag-iyas langit. No, yan na ba? Mga kuan ba na siya, mga additional nga oil. Muna magpabilin ang atong pagkabirhen or on kanang virginity nga gipasabot dinhi ni Kristo ang kaputli sa atong kasing-kasing o hunahuna nga dili mabutangan og dagkong mga sala. May katapusang lingi sa imong tupad ing na sugod karon iminti nato atong virginity. Ana. Ay lamog lingi ka mong gaduda na, pero kanang kuan lagi kana laging atong kana bang kaputli ba nga wa tay sala. Sige, manindog na ta.